Offering, Christ is our living. So ingon nga halat ni sinunog si Kristo ang atong pagkilabuhi. So as our sin offering, Christ takes care of our sin, not the sin before we were saved, but the sin that we still have after our salvation. So dire ipakita nga ang Ginoo ra gyud magtagad no sa atong mga sala, nga dili tong sala nga wala pa ta maluwas, kundi kining sala atong makomitar adlaw-adlaw magsuon. So but in on the day, we have Christ with His death and resurrection, and we have Christ as our burnt offering and the sin offering. This is God's full salvation. So before we go to sleep at night, we should have a time of confession before the Lord. So sa diya ko nung madulong na tamatulog, kinalan doon na ito tayo pagsugid nga ito sa Ginoo may soon. Kaya bisan si Brother Lee, no? Sa diya ko nung matulog siya, una muduog yun siya sa Ginoo may soon. Ano man, wata ka balo, ugma, no? Magkamata pa bata, no? Na doon na kita mga pagsugid sa Ginoo may soon. So, kinanglan kita, mabansay ni ini, nasayod ka nga, daghang butang, nga atong mahikap ni kalbutana nga magdala na to, nga mahimutang huga o masalanon at ubangan sa Ginoo. Dahil ng Ginoo, in particular, we need to ask the Lord to forgive our impurity in our motives. We should take Him once again as our sin offering, and our trespass offering, and apply His precious cleansing blood to our situation. Amen. Then with a purged conscience, a conscience cleansed by the blood and by the Spirit, amen, we shall be able to sleep in peace. So kung doon natin pagsugin nga ito sa Ginoo, doon naging tayo pagsinati na doon natin kalinaw sa itong pagpahulay may soon. So the second section of Leviticus, a section that deals with our holy living, begins with the three matters of discernment in diet. So the uncleanness of our birth and our leprous condition. Dire gipakita usab kining sangla, no? Leprous or leprosy, no? Ayon dire, leprosy is the sin invented by Satan. Sin came into us through the fall of our father Adam. When Adam fell, the very leprosy invented by Satan entered into us. So lahi itong physical nga sangla sa physical nga lawas ay putidyos po ito may isoon. Pero kanyang sangla, wani spiritual nga sangla ni, no? Nga putidyos niya po ni, atubangan lang sa Ginoo. Nga makatakod yun ni, mabitaw ng daghang mga isoon nga nangaluya. Eh nga naman, na may mga isoon, masulti po o mga pagdaot, mga nagdalag kamatayon, no? Muna yung mutuyanap sa kaiglisyanan may isoon. Muna bantayanan may isoon, nga kinanan muli kay kita yung si Brother Lee likayan yun nato ni mga matang sa tao may soon aron di ta matakda no yung dire this leprosy still remains in us. This was the reason Paul could say, if what I do not will, this I do, this it is no longer I that do it, but sin that dwells in me. Muna sa Romans 7 no nothing in our flesh, nothing good wills. So di kita ka ingon nga maayo na yung ko, hingpit na yung ko. Kaya bantayanan ay may soon nga sa atong sulod, nagyoy dili maayo nga nagpuyo may soon. Morning Satanas, no, nga mo ang sala, nga naglublog sa atong unod. Adlaw-adlaw nga atong gi-overcome may soon. Naman sa tuyo sa Ginoo nga kinalang tama ka, amgo, nga dunay kagaw, nga kining sangla nga niyas atong sulod may soon. Yung dili, having entered into us, leprosy now issues forth from within us as sins, offenses, and transgressions. For this, we need Christ to be our sin offering and our trespass offering. Wala sa adlaw-adlaw na ito pagkinabuhi, nagkinalan kita kang Kristo, ingon nga halad sa sala o halad sa paglapas may soon. Salamat sa Ginoo nga kinalan kita matukod nining panahuna. Kaya ang tingwa sa Ginoo mo man ang pagtukod sa Sion nga mao ang mga mananaog may soon. Na doon ang tatay pag-ampo nga Ginoo, imuha ang takong mananaog nining panahona. Imuha akong panalangin di sa iglesia. Masama ang tatay ba ni John Nelson Darby nga isang sa 80 nga edad niya. So sa kagabi niya ng panahona, no? Nakaingon niya po siya sa Ginoo nga Ginoo na igugma ko ni mo. So tawag siya nga madaugon may soon. Ngayon si Brother Lee, kini, nakasinati ko siya ni John Nelson Darby nga bisan sa iyang pangidaron, doon na yun siya paghigugma gyapon sa Ginoo. Wala yun mausap ang iyong paghigugma ngadto sa Ginoo. So inanaunta ang atong gugma sa Ginoo may iso, no? Bisan tuod, kung sa may mga sitwasyon,
unsa may atong kahimtang ining panahuna, no? Mga usay atong mga kapakyasan, di lang yun ato natagdon may soon. Kaya ang Ginoo kanunay naglihok, nagbuhat din nato may soon. Sa diyang musugi lang ta, ang Ginoo andam yun, muhugas nato may soon. Muhinlo sa tanang natong mga kapakyasan. Aw sa tuyo nga makaduol ta, balik na sa Ginoo, makapaymulos ta sa Ginoo adlaw-adlaw. Daigon ang Ginoo.